Pagtanaw na ko sa ordo, akong natanawan nga red ang basement. Ang piyesta na ito ni San Esteban gahapon. Niya piyesta po ugma sa Holy Innocents. Wala nga nalipat ko, imbes puti ang basement San Juan, pula. Akong nasulob, danghag akong naong. Dugay may tulog gabi kay kaparte mami, wala pagtanaw na ko sa ordo, gato ko grade ang basement karon. Red akong isulob. Anyway, ang importante nga niya na malandong ta sa pulong sa Ginoo, ebanghelyo sa Ginoo, kay ang atong Ginoo na tao usar may tuyo aron iyatang luwason. Muni nga sa atong pagpangandam during Advent season, yan abot ang Christmas season, ang atong pagpangandam mao nga ang Ginoo miabot moabot aron paghatag og kaluwasan alang kanatong tanan. So mao ni tuyo anay mugso ang Ginoo alang sa atong kaluwasan. Natao siya dito sa Bethlehem, ang Hebro nga pinulungan, house of bread. Nahimo siyang pan sa kinabuhi. Dito sa pasungan, nahimugso, kaya ang pasungan, kananan sa kahayupan. Yang batang Jesus, di man magpabilin nga Santo Niño, mutubo man eh. Mahimo siyang pan sa kinabuhi, atong kanon. O ang mukaon siyang lawas, makabaton o kinabuhing dayon. So, mo ni ang atong gisaulog. Mo ni ang atong kasaulugan. Practically, during this Christmas season, atong focus ng Ginoong Dios, miyanhi, nagpaubos siyang kaugalingon, nagpakatao. Perfect, Ginoo man siya, pero may ambit sa atong pagkatao. Naghatag og panigingnan kay igsunan, nga sa iyang pagka-Diyos nagpaubos. So, kita sa angay utang magmapaubsanon. Usay mabaliman. Ang Diyos nagpaubos, ang tao nagpataas. Hawa na ni mamao. Ay magpataas sa bas kaugalingon, ipaubos, ang magpaubos, ipataas. Ang atong Ginoong Diyos, nahimong kabos, aron kita mahimong adunahan. Pinagi siyang grasya, pinagi siyang pagtuman sa mga pagtulunan, mahimong ang adunahan. Kaya makasulod man ta, mahimo matang bulahan, mahimo tang makasulod sa gingharian, makaambit sa kalipay nga way katapusan. Muna sa San Juan, nagipistahan karon sa simbahan, nagsulat siyang ebanghelyo, nagsaysay. Atong Ginoo, siyang pagkatao namatay. Kunya, siyang kamatayon, sa ebanghelyo, giduaw siya sa mga tinunan, panwa na siya sa lubnganan. Ano man? Nabanhaw. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Tuning litukon kada apelatos misa, umas consecration, si Kristo mobalik ngani. Wala sa ebanghelyo, wa na makit-i ang iyang panapit, ang iyang lawas, kay gibanhaw siya, gikan sa mga patay. At the same time, assurance, pasalig na itong tanan, kakita usabi ang banhawon sa katapusan sa panahon. At walang buhaton, maigsoon, atong tumanon ang kababuton nga Diyos nun, magtuman tas kasuguan sa tanang panahon. At the end of the day, bangko na ito ang kalipay, kinabuhing way katapusan, dito siya gingarian. Pag-ampo sa katawhan, manindog ang tanan,